Congratulations ngadto kang Riza Pata. Bigong Tigbaw sa Buanga del Sur, udlot sa patayng tuod. Mao ni ang title sa balak ka nakadaog sa third prize mga pinalanggang tigpaminaw. Libanaw kining mga luha tungod sa imong pagbiya. Kalipay ni ining dughan na hanaw gumikan sa imong pagpasipala. Matamis mong pahiyom kanunay kong gihandom. Ginahagdaw ang tipik sa kagahapon din kita nagmalipay. Og karon ako nakapangutana sa akong kaugalingon. Nganong nahagsa og napukan kadtong gugmang gipaningkamutan ko sa paglikod. Kasakit na ba lamang ang matagamtaman ni ining dughan? Nganong ang kamatinud-anon gisuklian man sa kapakyasan. Matag katuog ko sa damgo muhamok ang imong panagway. Mao matag sayusam sa kabuntagon ang akong punda mapuno sa akong laway. Matag bangon dayog hinuktok daw puno sa mga pagbahay. Sa damgo ko na ba lamang matagamtaman ang tinuod nga kalipay. Padayunon ko pa ba ang gipung ang napalong mong gugma. May paglaom pa bang musila o pagbalik ang mga saad o ang mga gipanumpaan ta. Nagunob tang pangandoy kani adto unsaon ko sa pagbangon. Unsang udluta ang sarang ikahampol sa samad nga gibilin sa imong pagkamaluimon. O akong indahin. Mong gibuhat kanako pagkasakit hunahunahon. Daw sama ra sa nangumbira ako nga wa man lamang gani makakaon. Karon ako nawad-an na sa pagsalig sa akong kaugalingon. Wad-an na ang pagsalig kay kanimo wa ako makamuhon. Nangligid na lang ang panahon sukan sa imong pagbiya. Pabisag unsaon ko pa sa pagligid-ligid di kagihapon mapapas sa hunahuna. Tang-una in taon samad sa akong kagahapon. Tang-una kasing-kasing kay wa nay paglaom nga ikaw iyang balikon. Tumikan kay wa mo ako tudlo unsaon ang ikaw akong makaligtan. Alang to kanin yung tanan mga pinalanggang tigpaminaw.